Istorya ni Juan. Dili ni si Juan Tamad, kundi si Juan na istoryador. Kumusta kayo mga kaistorya? Aniyan na po yung host na si Paul diri sa Istorya ni Juan. Kumusta tamo diri mga kaistorya diri sa atong programang Istorya ni Juan. O kumusta tamo diri gikan sa Singapore sa kamaayong adlaw kaninyo diha mga kaistorya. O syempre natay bagong programa mo kini ang ginatawag natong new created short stories ng title kay Ang Misteryosong Kahon sa Basurahan in Bisaya version. Kini atong bagong programa mga kaistorya, muna atong created original stories na diri mga kaistorya na short na original stories na gihimo nato diri mga kaistorya sa atong para sa may share nato diri sa atong programa ang Istorya ni Juan kay manaman ang mga horror na mga part mga kaistorya kay manani labay na ang mo ni gitawag mga Halloween mga istorya mga atong mga may share day. So karon ana po tayo bagong mga programa mga kaistorya mo nating ginatawag nga new created short stories. Okay mga kaistorya, thank you so much mga kaistorya sa atong bagong mga subscribers diha nga nagpadayon gyapon og slowly but surely nag-increase siya mga kaistorya, nagsigi og +1. Wow! Thank you mga kaistorya sa atong mga bagong subscribers diha. Kumusta mo? Og nanta na mo sa mayong panglawas og ilayo tayo sa mga pandemya na nakita po ni mga panahuna og syempre sa atong mga existing nato na mga subscribers, daghang salamat sa pagtangkilik diri sa atong programang Istorya ni Juan. Og syempre di nato makalimtan mga kaistorya ang atong paboritong mga birthday celebrants. Musta mo dia mga birthday celebrants nato karong si Manaha last week og karong mga upcoming weeks o karong bulanang Nobyembre og syempre atong ako pong greet na ako akong magulang diri na si Bernard Peligro og si Badet diha sa Dubai. Si Bernard Peligro diri na si Bugoy mga kaistorya, kauban naman diri na sa Singapore. Og dungan kini sila birthday no, si kaluha man kini sila. Dungan silang birthday mga kaistorya. Og happy birthday ninyo dia. Manaman siya og kapansit. Og sa atong mga celebrate sa atong birthday karon karong si Manaha o karong adlaw swerte niyo mga kaistorya. Ay na-publish ang atong video. Joke lang mga kaistorya. Publish sa atong video og mag-greet tamo happy birthday kaninyo diha mga kaistorya nato nga nagselebrar sa ilang birthday karong adlaw o karong semana o previous week sa past week sa November, the entire month sa November. Og music maestro. Pansit mo diha mga kaistorya, imog kalimot. Comment lang mo diha mga kaistorya og naghimo mo pansit bihon or unsa mga comment lang mo diha sa atong YouTube mismo og makita nato na nag-celebrate mo sa iyong birthday no. Nag-comment lang mo diha mga kaistorya, imong kaulaw. Okay. Syempre diri kang Ethan Sipat mga kaistorya atong kung pagumangkon na Sipat kaya gusto gini siya nga ano magpa-feature. Okay mga kaistorya, Ethan Sipat tarong yan sa iyong pag-eskwela. Og syempre mo ni mga kaistorya nga atong pinakalaming kasaba cake diya sa Rapa Streets diya ila Sir Nile. Og syempre mga kaistorya order lang mo diya sa ilang Facebook page og pwede mo mag ano diya mga kaistorya og na may gusto nga ipang-promote diri mga kaistorya comment lang mo diri sa atong YouTube mismo og
subscribe mo mga kaistorya para atong ma-honor mo diri sa atong programang Storya ni Juan ug sa atong Tres Pañeros. Syempre diha sa Isuzu Cagayan de Oro, Cebu Southern Motors sa ilang programang Tres Pañeros. Ganda na sila mga promo diya mga kaistorya, mga tuon mo nila dito sa ilang mga kanabarangay or kay localized pa man sila karon, wala pa kayo movements. But usually dito na sila sa mga lagyo ng mga lugar like Valencia or Bukidnon or outskirts of Cagayan de Oro City mga kaistorya. Og syempre diri sa atong Maharlikan's Code, kung gusto mong mag-search naman dyan mga kaistorya, og diha na ko gilahad tanan akong mga lahad yun og mga muna ginatawag na to ng mga programming na mga channel diha mga kaistorya. Ako nang gi-share diha ang mga modern na mga technologies, mga programming, mga gusto mo maghimo mga programs mga kaistorya, software, or unsa gusto mo diha mo gusto magtuon mga kaistorya, or mga estudyante nato diha sa IT kung interesado mo maka-anha lang mo dito mga kaistorya, ug daghan na diang ipang shares na ako. Okay mga kaistorya, syempre diri sa atong ipaskill, syempre diri sa lang ipaskill.com, ako ginagawa mismo para sa inyo mga kaistorya. Post lang mo sa mga classified ads ninyo diya sa Pilipinas, o libre ra na mga kaistorya, o submit lang mo diya kung namoy gusto na ipang baligya or unsa inyong ipang publish diya mga kaistorya, i-promote ninyo diya sa network nato sa ipaskill. So libre ra mga kaistorya, kamuray mag-tsaga alaga post, makakategorize lang ko na, so publish lang mo nito mga kaistorya. Siyempre diha sa kang Carlos Dora mga kaistorya, akong kauban sa una sa Isuzu sa una, developer po na siya mga kaistorya. Naani siya, nagtukod ni siya giyang own na business diha sa Cagayan de Oro, lungsod sa Cagayan de Oro mga kaistorya. Mo na ginatawag nga SCL Dora Software and Hardware Solutions diya sa corner 2nd to 21st Street, Nazareth, diya sa dakbayan sa Cagayan de Oro. ug nara mo diya mga kaistorya, ug gusto mo malit ng mga hardware o mga solutions, kontak ka lang nga ato lang mo sa yang streets diya mga kaistorya, diya sa Nazareth, dakbayan sa Cagayan de Oro, diya sa 2nd to 21st Street, Nazareth, Cagayan de Oro City. Og di na nato lang ngayon mga kaistorya, sugdan na nato ang atong bagong programa diri na ginatawag natong New Created Short Stories. Isa ka adlaw sa panimalay ni Nong Mario og ang iyang anak nga si Dodong Ambo. Kini nga pamilya walay lain panginabuhian kundili ang mamasura sa basurahan, ug maupod kini ang nakapaeskwela kang Dodong Ambo na anak ni Nong Mario nga nag-edad og 10 anyos. Kada adlaw kini sila nga mag-ama mamasura ni sila diha sa landfill nga duol ra kaayo sa ilang lugar. Ug dili sila mamasura, wala sila'y kaunon po. Pobre ra kayo sila ni Nong Mario, kay wala gyud kini nakahumanog eskwela, kutob ra og elementarya. Pero kini si Dodong Ambo, buutan kini nga pagkaanak og matinabangon sa iyang amahan. Si Dodong Ambo, usually kadlawon sila mamasura. Murag mga alas 4 sa kadlawon. Sila duha kuyog permi sa iyang amahan na si Nong Mario. Tara og atong paminawon ang istorya na original natong gihimo diri sa Storya ni Juan, na ang title kay Ang Misteryosong Kahon sa Basurahan. Buntag na. Ug sige nagsyagit ang mga manok sa kabuntagon. Mao kini sila ang
akong natural na alarm clock ug dili ang smartphone. Basta ang unang musyagit na mga manok maunay alas 4 na ang oras. Pagkaon sa na akong anak na si Dudong Ambo. Nak! Mata na! Oras na para mamasura na ta. Para natay makaon karong adlaw ug natay na naunta tay special na makuha nato karong adlaw dong. Wow! Gato ba ka na dong? Buntag pa kayo pa. Maayong buntag pa, Mario. Sige, nagsyagit ng mga manok pa. Alas 4. Nagyati ay. Yes. Karong adlaw naon tatay. Maayong ano pa? Handom kita permi before ta lakaw pang naantay special na pansit makuha nato karon sa basurahan pa kay init pa kini nga pansit. Mayon ta dong naunta karon naantay makuha nato karon dong special na pansit. Pero naman ka excited dong no? Pag ready na dia dong, excited magka-permi madto ta permi dito sa kadakadlaon. Alas 4. Maayon ni nga bata permintiya na dong. Siyempre pa. Asa maday ko maliwat pa. Siyempre sa imuha pa. Ang special na pansit nga init-init pa. Abot na na karong adlaw pa no. Dugay nagikay ta nga sige hando man na papila na katuig. Mao dong. Tuhuan lang nato. Abot na ta dong. Kung asa ta mamasura na area sa basurahan. Mingaw pa kayo. Ngit-ngit pa kayo ang kalangitan dong. Maayo ning sayo gyud ta permi. Kita pa lang gyud ang nagtikaw-tikaw diri dong. Wala pa pud mga dump truck og mga ubang tao nga mamasurahay pud nato mga silingan dong. Wala pa yung mga usually manglabay naman tani mga basura karon dong, mga dump truck sayo pa dong. Put ka ngano ka no? Tulat lang ta diri sa kilid dong ha atong stambayanan permi. Okay pa, ready na niya nga akong hook para ikaw it's a special na pansit. Gahulat pa silang nung Mario o Dudong Ambo sa bukin kung asa ang landfill na lugar. Pero niabot nga isa ka tigulang nga nagsakay sa iyang isa ka baka nga nagguyod og kahoy na kariton. Sa unahan og naglabay kini og mga basura. First time pa kini nila nakitaan sa pila na katuig nga magulat silang nung Mario ug Dudong Ambo nga consistent kaayo sa ilang ginabuhat kada sayo sa kadlawon nga maghulat og something special kaayo nga ilang makuha sa basurahan. Gani sa unahan pa? Asa ba dong? Ngit-ngit pa kaayo dong. Dili kaayo ko makaklaro pa og layo.
Unsa may nakita nimo diha dong nga mura mag kuyawan kayo ang imong dagway? Naay tigulang pa na siya Raisa ug nagsakay kini sa iyang baka nga nagdala og isa ka kariton nga kahoy giguyod pa. Karaan ki nga kariton. Ug naglabay na kini og basura pa. Pero dili usual iyang gipangkuha sa iyang kariton ug gibutang lang niya sa kilid sa isa ka lugar pa. Tara, ug atong adtuon pa. Oo, tara na dong. Basin, mauna ni ang atong swerte karong adlaw. Basin, naay special na pansit diha nga init pa kayo. Cool! Hulata mi cool! Ang imong baka ug kariton nalimtan nimo cool! Imuha na dong. Walay sapayan dong. Unta malipay ka sa akong regalo kanimo nga isa ka kahon nga pansit nga init pa kayo dong. Nga imong gihandom permi kuyog sa imong amahan. Abri lang na dong. Kuyog sa imong amahan inig abot ninyo sa inyong balay. Ayaw namo og langay mintras ngit-ngit pa o wala na ng mata ang mga tao pa. Tungod na sa inyong dedikasyon nga makakuha og spesyal na pansit nga init pa. Unta, malipayon mo sa imong amahan. Bye-bye dong! Nawala og galit si Uncle pa. Daghang salamat kayo, Col. Bye-bye, Col. Daghang salamat. Uy, nay, isa ka kahon gyud dong. Nga karaan kini nga porma. Halindong, tabangi ko. Murag bugat kayo siya kayo dong. Di na ko kaya sa ako Raisa ma-out balance ko. Taraog, atong ikarga na to og balik sa kariton sa kabaw og maayo ni bilin ni kabaw dong kay og kariton. Wala ra bigitay kargahan, di na to kaya magbaguod tani. Tabang dong, karga na to balik sa kariton. Tara na pa! Yay! Unsa ka ni suludan ni pa? Ngun pa ya si Uncle nga special kuno kayo nga pansit sulod pa? Ngano ka nakabaluman siya pang ato man ang mga topic permi kung mamasura ta pa, di ba? Wala may lain na kay bawa na pa, kita-kita raman di ba pa? Mau lagi dong. Kita raman gyud unta ang nakabalo ana sa atong storya permi. Ambot na ta sa balay na to dong. Tara ato sa ning habao ng kahon ang atong ibutang dito sa sulod sa atong balay. Pugat gyud kay siya kaayo. Haha. Ni abri lang siya og kalit dong. Wow! Yes! Mga bulawan di ang sulod aning special na pansit ni Uncle pa! Yay! Direrata ko to mga kaistorya.
Kabalo ko nabitin mo sa atong istorya diri. Sa atong bagong istorya na ginatawag na New Created Short Stories. Ug unta nalingaw mo ug naka-impart ko sa inyo maayong kalipay o maayong malipayan mo mga istorya. Ug unta nalingaw mo sa istorya nato diri sa istorya ni Juan. Ug mo kini ang nakuha og special na pansit na ginatawag nila permi mga kaistorya. Actually kanang ilang gihandom permi na kining mag-ama nga na si Mario og si Dodong Ambo. Mo kini sila permi nga dedikasyon nila permi mga kaistorya nga maadto gid permi dito sa syempre wala sila laing kinabuhian panginabuhian mga kaistorya kundi ang mamasura lang po sa dool sa ilang area og mo kini lang na nakuha dito kada alas 4 sa kadlawon mantugan na sila dito sa basurahan ug mangulat mga kaistorya kinsay magdam na dump truck ug kinsay magdam then lumba din sila nga unsay lang makuha dia mga kaistorya ug sige sila handom ug mo kini lang handomon pero nga na ako na dapat nga siguro sa crave sila pagkaon no crave sila pero sa ilang ma-feel nga magutom sila pero mga kaistorya nga gusto sila nga magkaon og pansit dili pansit lumi mga kaistorya kinawag kinay sabaw siguro pwede pero nga na ginatawag nga mga pansit na mga special mga kaistorya na mga pansit kanton labing daghan kay subak mga kaistorya lami kay siya tanaw no diya sa mga popular kay diya na mga pansitan nato diha sa atong dakbayan da sa Cagayan de Oro or sa atong mga pansitan diha sa asa mo nga lugar mga kaistorya sa Pilipinas na ginay for sure na ginay mga special na mga pansitan diha sa inyong mga lugar. Comment lang mo diha mga kaistorya sa ubos kung unsa yung mga nadumduman na mga pangalan sa mga pansit ninyo diha. Muna mga kaistorya kung gusto mo mag-birthday mo na ginay pansit pero may siguro si Dodong Ambo desire siya pero may nga na pansit so muna mga istorya na isa ka tigulang ni abot diha nga nagsumangil og labay og isa ka basura but actually dili siya usual mga kaistorya kay niabot lang siya kalit diha dili siya normal nga mga truck or mga dump truck or mga basurahan na sakyanan o dili siya usual na kay dalaran ni kanang sa baka o nang butang siyang kariton o yang i-unload tong isa ka daan kinakahon mo tong gihatag sila or siguro silang dedikasyon mga kaistorya consistent kay sila permi nga gahandom permi mo na ilang gi-create silang utok mga kaistorya ug unsa atong gi-create sa atong utok mga istorya kung sa atong ipang istorya mo gawas gina siya ug mag-create kina siya mga words na to diyan no maglupad-lupad na siya diha mga kaistorya sa universe o sa atong sa hangin sa kawanangan mga kaistorya ug mag-create kana siya og object na unsa atong ipang istorya mo nang careful ta sa atong ipang wish mga kaistorya kay mahitabo gid kana kay mo mangini mong gi-istorya. So, muna careful ta sa itong mga ngipang istorya angay na itong kay kung sa itong gi-wish mga isa mo gina siya mo form na siya unless ang imong gi-abort o imong gi-cancel itong na words nga later on sooner or later mga kaistorya mag-form gina siya kung sa imong gi-desire o consistent kay ka o determinado kay ka mga kaistorya mo na siya yung mga mag-create sa ginatawag nato diya sa hangin ng mga kawanangan mga kaysa nag-create na siya hantod nga mong gawas siya sa atong physical na world so mo form na siya so makita ni mo nang kapag gikita na so mo nilang dedikasyon kay mga kisarang ni sila ni kini mga mag-ama kay mo nilang comment naman mga guys yung naka-experience po mga nana pero not necessary nga gold mga guys pwede po but depende po sa atong desire kung sana kung angay ba pud kang matagaan na kay basing magpanik ka dili ka
I mean dili ka worth it maka-receive ka na kay basing ano ka mahulog na nung ka sa madaot na nun imong lawas o ron ka na negative na nun imong aura mga kaistorya or asa ka na padulong. I hope dili sa kanal. Okay, so muna careful kita sa atong mga gipang istorya, mo ni atong mga dapat bantayan kay atong words mo create gina siya physical nga object later on. So kung namoy mag-think mo mga kaistorya, dapat ano lang gid siya, dapat maayo, good o syempre di mo mang-light sa yung mga kapwa na itong mga tao mga kaistorya kay balik yun sa inyo whether you like it or not. Okay mga kaistorya, so dapat mo niya itong bantayan permi o kung mag-wish mo ano dapat mo storya mo permi, dapat maayo yung ipang istorya kay mag-create yun na siya. Comment lang mo din sa post mga kaistorya kung naka-encounter mo mga hinana mo ginatong matuhan kay muna dapat careful gid siya. Muna especially ng mga curse gid sa mga kanang mga curse mga kaistorya, grabe na siya. So dili ta dapat manginana kay lisod na. Okay? So kay mubalik na sa inyo mga kaistorya kung mga bad na imong pangunaw-unaon. Moabot gina siya, mubalik na mo boomerang. So more na itong ma-impart na rin, ma-share na ito mga kaistorya. So kung be wise o unsa mo, dapat mag-istorya, dapat istorya ng maayo lang kay maabot ninyo maayo ra pud na siya. Okay? Okay, so kini lang itong ma-share na ito ng mga istorya din kung gusto mo na ito nga i-shoutout diri mga kaistorya, comment lang mo diri sa atong YouTube mismo, diri sa atong YouTube channel. Kung wala pa man nakapa-subscribe, please consider subscribing mga kaistorya para makabalo pa mo kung sa'yo makakuha mo mga bagong mga videos diri nga gikan diri sa sa storya ni Juan. O kung na may mga birthday celebrants diya, mga birthday ninyo, i-submit niyo dira, comment naman mga kaistorya para ato siyang may honor na to sa next time na mag-greet na mo diri sa atong birthday section diri sa storya ni Juan. O atong i-greet mo din o atong ma-wish mo nga maayo ang inyong panglawas, more blessings to come, and mga inana mga kaistorya. So mga good words o mga maayo na mabutang mamot kaninyo. Okay mga kaistorya, daghang salamat sa pagtangkilik diri sa atong storya ni Juan. Salamat sa inyong pagtanaw o kita ta sa atong sunod na mga story din sa storya ni Juan. And may God bless us all. Thank you and bye-bye.